We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teo Cam. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Mga kabataan-unang nagrayot sa Barangay Carmen sa Cagayan, Jolo City na hulikam. Mga residente na pirwisyo na sa kagubot sa lugar. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Kini ang aktwal nga kuha ni Vintoy mga adlaw sa nahitabong rayot sa sitio Makanhan, Barangay Carmen ning syudad, Lunes sa kadlawon. Makita sa video ang mga batanon nagdilabaya og bato ug nagdinaganay sa Makanhan Balulang Road nga atubangan pa mismo sa government office. Halos silang tanan walay face mask ug face shield. Bag-ong grupo kuno kini, diinduna say mga babae. Perwisyo na kuno ang riot sa mga nagpuyo sa lugar tungod bisan dunay curfew. Kanunay madisturbo ang ilang pagkatulog tungod sa kasamok. Binatuhay lagi, mudaga naman sila diri, mudaga na po dito. Kaya ang riot nila ko, taga diha o taga diri o. Among gusto hunta nga, magkuhan barangay tanod bang. Magsakay og private nga sakyanan or magrila sila para madakpan ang mga tao. Kaya kung magpatrol sila, dili gina madakpan. Kaya mag-ilhan man na patrol. Dugay na kuno kini nga problema sa barangay, busa nakig-coordinar na ang barangay sa kapulisan aron tabangan silang maundang ang riot sa lugar. Until now, mo gid gyapon nga sige gyapon dinakaga dito. In fact, ang tong tao dito halos kada gabi dito gyapon na sa perminti. Kaya manawag man sa perminti dire. Tanan nga mga riot dia gatawag na sa moa. Identify ang mga batanon kay aron ang mga ginikanan moy atong puntiriyahon. Moy atong atuon jud dito. Nakigsabot na buta, nakig-coordinate na buta sa atong pulis sa personnel sa police station 4. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Sa Asuncion, Davao del Norte, backhoe operator patay human naunay sa backhoe dihang nadatugan parte niini. Patay ang backhoe operator nga gilang si Rolando Dula human nahulugan ang ulo niini og vibrohammer sa backhoe sa Saug River, Barangay Cambanugoy, Asuncion, Davao del Norte. Sumala sa investigasyon sa Asuncion Police nga dunay ginaayo ang biktima sa parte sa backhoe dihang kalit natagak ang vibrohammer sa iyang ulo. Gidala pa ang biktima sa ospital apan namatay ra gihapon kini. Duha ka mga suspect dakpan sa managlahing anti-illegal drugs operation sa Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Arestado si Ferdinand Gabulikin sa lakip sa PDEA watchlist ato sa gikasang illegal drug buy-bust operation sa kapulisan sa El Salvador City sa Zone 3, Barangay Sinalok.
Nakuhaan kini og suspected shabu nga dunay street value nga kapin 14,000 pesos ug 500 nga buy bust money. Plantingan nila. Dara magkasasi. Samtang sa upol Misamis Oriental, sikop si Andres Partusa sa kapulisan human kini mapalitan og gituuhang shabu sa kantidad nga 500 pesos. Gidala na ang suspect sa korte alang sa inquest of proceedings. Parehong mag-atubang ang mga suspect og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Di patakaingon nga na-stop na ang drugs, no? Ang dini nga pun always taga-monitor kung naay mga transaction, naay mga reported nga personality nga na-involved sa illegal drugs. So kini siya ang atong mga operatiba, atong members sa Municipal Drug Enforcement Unit nagmonitor kana sa atong area of responsibility. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Gipagwala na ang resolusyon alang sa region-wide border control sa Davao Region. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek sumala sa DILG 11 nga ang mga local government units nga nahimutang sa border sa Davao Region ang magpatuman sa mga guidelines base sa gipagulang resolution pinaagi sa executive order. Base sa joint resolution sa RIATF o Regional Task Force sa Davao Region, required na nga magpakita og negative RT-PCR test result ang mga returning residents nga dili authorized person outside of residence kon non-apor hasta ang mga turista nga non-resident. Kinahanglan sab nila og resort booking confirmation una pasudlon sa rehiyon. Ang test result dapat gikuha sulod sa 72 hours. Ang non-residents nga essential ang lakaw sama sa medical consultation o access sa food ug services, magpakita lang og proof of appointment, medical prescription o referral o ubang dokumento nga magpamatuod nga essential ang adtuan. Pero tugutan lang sila nga magdugay sa rehiyon kung magpakita og proof of accommodation o ubang dokumento. Gusto na to nga dili maapektuhan ang kuan, but at the same time controlled ang pagsulod sa mga tao. Mao ra man atong gusto. Basta kay ang kanang resolution, ang intention yun is to discourage non-essential movements or travels. Ang LGU usab ang mag-implement sa maong guidelines pinaagi sa pag-issue og executive order. Kung napa sila idagdag, they have to make sure nga dili sila mo hawa dito sa guidelines nga mo coordinate for implementation, how kanusa na siya implement timelines o kanusa po na siya mahuman, depende na ron sa agreement between the Task Force COVID-19 ug sa mga LGU nga member ana nga task force. Samtang uyon ang mga LGU sa maong lakang sama ni Samal Island Mayor Al David Uy labi na sa pag-require og negative RT-PCR test result. Gipasabot sa mayor nga dili maapektuhan ang turismo sa isla sa maong lakang kay dili isirado ang borders, inay pahugtan lang. Kung gikan ka sa gawas outside Davao Region pareha sa ginahimo nato diri sa Samal, i-antigen test yung ka. Tek sa karon wala pay local government unit nga nagpagawas og executive order labot ni ini. So ang atong himuon na lang magpaabot ta sa EO aron nga masayra nato kung kanus akini ipatuman. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Usa ka senior citizen ang namatay sa Zamboanga City human wala kinigidawat sa pipila ka pribadong ospital kay puno na sa COVID-19 patients. Samtang pipila ka mga nurse sa syudad nag-resign na tungod kuno sa kakapoy. Ania report. Gikumpirma ni Barangay Chairman Kasmir Candido sa Barangay Talon-Talon sa Zamboanga City nga usa ka 80 anyos nga babay ang namatay human gibalibaran sa pipila ka ospital sa syudad tungod kay puno-puno na sa COVID-19 patients. Naglisod kuno ginhawa ang lola og nangayo na og tabang sa barangay. Busa gilayon nila kining gidala sa ospital. Sa dinala sa Sampen. So parang may advisory ang Sampen na hindi mo na sila tatanggap. From May 3 to 7. Tapos pagkatapos doon, dinala sa West Metro. Hindi din tinanggap. Ewan ko lang sa West Metro kung ano yung advisory nila ngayon. Tapos dinala sa Ciudad Medical. Yung Ciudad Medical Hospital tinanggap nila yung pasyente. Gipailaw ang pasyente sa swab test sa Ciudad Medical de Zamboanga ug nasayrang positibo kini sa COVID-19.
Ginaulat pa ang statement sa West Metro Medical Center kalabot sa insidente. Apan una nang gipahibalo sa mga Private Hospital Association sa Zamboanga City nga fully occupied na ang ilang mga ospital. Busa kung mamahimo, dili na sila mudawat og mga pasyente. Susama sabang sitwasyon sa Zamboanga City Medical Center nga mao'y COVID-19 referral hospital sa Region 9. Samtang gibutyag sa Zamboanga City Health Office nga ubay-ubay na sa ilang mga nurse ug sa Zamboanga City Medical Center ug ubang pribadong ospital ang nag-resign ug nagsakit na tungod sa kakapoy. Ang sakto nga 1:12 patient-nurse ratio. Karon, 1:18 patient ratio na. Busa na nga na sila og tabang sa DOH Region 9 ilabi pa nga ana-ana sa critical risk ang Zamboanga City. Hangi usab sa mga doktor ug sa LGU nga ibalik sa MECQ o ECQ ang syudad aron dili mahugno ang healthcare system sa syudad. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Human migula ang isyu sa kauluan kalabot sa pagreseta og ivermectin isip pangontra sa COVID-19. Nanawagan si Davao City Mayor Sara Duterte nga dili kini endorso samtang wala pa kini approval gikan sa DOH ug FDA. Ani report ni Jill Relator. Nahimong init nga hisgutanan karon sa kauluhan ang pagpang-distribute o pagreseta og tambal nga ivermectin ngadto sa mga residente isip pangontra o tambal sa COVID-19. Apan gibarugan sa Department of Health ug Food and Drug Administration nga base sa ilang review sa ivermectin drug, wala kini nila ginarekomenda sanglit wala gihapoy nakitang igong scientific evidence nga epektibo kini nga tambal o pangontra sa COVID-19. Sa karon, ginakonsidera pa kining investigational drug. Una na nga nagpagulaw advisory ang WHO nga girekomenda lamang nila ang paggamit niini sa clinical trials kay dili pa mapamatud-an ang kaepektibo niini kontra sa COVID-19. 5 na ka ospital ang nahatagan sa FDA og Compassionate Special Permit aron gamiton nga tambal sa COVID-19. Subay ni Ana, dunay panawagan si Mayor Sara Duterte. Dili nila i-endorse ang produkto or i-reseta ang produkto sa ilahang mga kaila sa ilahang mga pamilya because ivermectin has not been proven to cure COVID-19. It has not been proven to provide prophylaxis o meaning ka ng dili ka matakdan og COVID-19 kung mainom ka og ivermectin. Mas maayo kuno nga kung makabati og sintomas moadto sa health o swab center. Nakatakdang sugdan ang clinical trials sa ivermectin sa nasod karong bulana. Ako si Jill Relator para sa One Mindanao. Duha ka weather system ang nakaapekto sa panahon karon sa Mindanao. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakaapekto karon sa southern portion sa Mindanao samtang easterly usab ang nakaapekto sa northern portion sa Mindanao lakip sa tibok nasod. Tungod nini makasinati og init nga panahon ang halos tibok Mindanao sa adlaw apan posible usab nga muulan labi na sa hapon ug gabi. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aron masuta ang kondisyon sa mga ballot boxes sa 15 ka mga barangay sa El Salvador City, Misamis Oriental. Gipang-ablihan ang 52 ka ballot boxes nga gigamit sa syudad niadtong 2019 election. Kini aron masuta kung magamit pa ba o kung angay pang dungagan alang sa 2022 elections. Sa upat ka boxes nga doon ay paraphernalia, ibutang ang tanan nga mga unod sa usalang ka box. Aron ang tulo mabakante og mo'y gamiton sa mosunod nga eleksyon. Human sa inventory, gilayon gibalik sa bodega sa LGU ang ballot boxes alang sa safekeeping. Human gipatuman ang dry run sa zoning o color coding scheme sa mga motorela sa Cagayan de Oro City niadtong Marso. Gisuspindi una kini sa LGU. Resulta kini sa panagtagbo sa City Council, RTA ug mga residente sa asosasyon sa Rela Drivers ug Operators. Sagadsab sa mga rela driver ang miangal tungod hini ang ilang kita. Hinoo nakatakda gyapon kining ipatuman kung mahan ay na ang pipila ka isyu. Subay sa balaod, angay gyapon ipatuman ang motorela regulations sama sa no motorela entry point.
bawal moagi sa highway ug uban pa. Sa Cotabato City, nagpahigayon og libreng iftar offering o ang paghuman sa pagpuasa sa kaigsuonang Muslim matag hapon sa Cotabato Regional and Medical Center. Daw community pantry ang makita, diin duna sa panihapon alang sa tanan. Matod sa organizer, palisuray kuno ang paghatod og pagkaon sa sulod sa ospital kay dunay mga pasyente nga naa sa isolation areas ug tungod sa health protocols. Busa ang mga medical staff na ang muhatod niini sa sulod, labi na sa mga malasakit center building. Gawa sa pagkaon, dunay hygiene kits ug face mask, lakip, dignity kits nga dunay sanitary napkins ug diaper sa maong iftar offering. Sa Zamboanga City, dungan nga nagpahigayon og barangayanihan pantry ang 11 ka mga police station ni adtong Labor Day. Nagsugod alas 9 sa buntag hangtod na sa mahurot ang mga gipanghatag. Tumong niini nga makatunol og simpleng hinabang labi na pagkaon ngadto sa katawhan. Gikan kini sa donasyon sa mga stakeholders samtang nag-ampusab ang mga kapulisan. Atol sa pangpangapod-apod, gisigurong dunay social distancing ug naka-face mask ug face shield ang tanang mipila sa matag police station. Mag-igagaw sa Malalag, Davao del Sur, mireklamo human nagka-impeksyon ang ilang mga kinatao, human giturukan og baby oil. Ani ang detalye. Daw mga bagong tuli kung mulakaw kini mag-igagaw sa Malalag, Davao del Sur na sila alias Timoy ug Upoy tungod kay gabakang-bakang kini. Ilang giangkon nga duna na da impeksyon sa ilang kinatao human giturukan kini og baby oil sa ilang kauban sa trabaho aron mo dako kuno kini. Nadali mi sayang ingon nga inject daw. Wala mo pa-inject man budaw. Nadala mo sir. Kay para mo dako daw dugang. Yes sir. Tulo ka bulan sukad sila naturukan, duna nay mga samad ang ilang kinatawo ug duna nay gagawas nga hugaw, butang nga ilang gikabalakan. Ya mao to nagpaturok mi. Karon ang resulta kay nangadaot mi. Sige bapi mo katol nga usa. Katol ya na siya murag sakit siya. Tungod sa panghitabo, buot nilang maayo og tabang kay wala gayud sila ikagasto. Nagmaayo usab sila sa maling desisyon. Sir, namahan na nga wala may trabaho nga buhat. Ang imo sir gusto pud ka matabang gyud? Yes sir. Para matanggal na tong gi-inject sir. Ngayo kami tabang sir. Kay para matanggal na semua para di may madaot. Kay di may katrabaho og naa ni. 8 kuno silang naturukan sa ilang kauban sa trabaho nga si alias Janjan. Ginaisip pa kuno nila kung pasakahan ba kini og kaso. Sa mga buot mo tabang, i-contact ang numero nga naa sa inyong screen. Kauban si Liwar kahit sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Ang gikaingong balbal nga tigpamatay sa mga hayop sa usa ka barangay sa Cagayan City napalgang patay na usab. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, Sara, wala na ikinabuhi diyang naabtan sa otoridad ang gikaingong mananap nga mo'y responsable sa pagpangatake sa mga hayop sa barangay Indahag. Apan ang maong mananap, dili sigbin, dili balbal, kundili o sa kairong buang. Tungod sa sagunson nga pagkamatay sa mga hayop sa barangay Indahag, Cagayan City, naalarma ang mga residente sa maong panghitabo. Rason nga giimbestigahan sa kapulisan ang maong kaso. Migawas sa ilang investigasyon nga usa ka itom nga irong buang ang responsable base na usab sa deskripsyon sa mga nakakita. Apan, nadiskubrihan nga patay na usab ang maong iro. Gani gipakalot kini sa kapulisan aron makumpirma. Kani nga iro pod kay naa na may history gud nga gipangpatay pod ang ilang mga gagmayng iro diha sa may simbahan. So posible nga kini nga iro mao ang suspect sa pagpatay sa mga maong gagmayng iro diha sa may Indahag og kalambigitan usab sa kadang mga manok. Matod sa caretaker sa maong iro nga namatay kini niadtong Lunes sa dili matinong hinungdan, iyang gidugang nga nagapangatake gayud kini og itoy sa ilang compound. Apan iyang gilimod nga kini ang responsable sa pagpamatay sa mga itoy ug manok sa barangay Indahag. Labi pa nga gikulong nila kini. Kanang igmo nga sa gunson nga pagpangatake sa nga iro, wa ko kabalo ana, pero pag mention sa iro dinhi kanang iro nga karing namatay karon adlong Domingo naragid siya diri. Amo po siya gikulong. Sa kabahin sa kapulisan, sarado na ang maong kaso sa barangay Indahag ug ilang giklaro nga dili balbal apan usa ka irong buang ang responsable.
Dili kuno kini bagong insidente, sanglit duna na isusama ni ini kaniadto sa barangay Kauswagan ug Baykingon nga iro ug dagkong ilaga ang nagapangatake. Subay na sab sa pagsuta sa City Veterinary Office. Sara hangyo sa otoridad labi na sa mga nanag-iya og hayop nga bantayan ang ilahang mga alaga labi na katong mga adunay balatian aron dili makaangin sa uban. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mas mibos sa kapin 62,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw, samtang sobra 7,000 na ang active cases sa Mindanao. 62,713 ang total active cases sa Pilipinas, tungod 8,961 ang new recoveries karong adlaw. Busa 993,042 na ang total recoveries. 1,073,555 na ang kinatibuk ang kaso, samtang 70,800 ang namatay. Sa Mindanao, misaka na sa 71,440 ang tanang kaso sa COVID-19. Mas misaka pa ngadto sa 7,522 ang aktibong kaso, manatala ang 61,926 recoveries ug 2,622 ang namatay. Sa tibok kalibutan, lapas 154,371,000 na ang nataptan ng COVID-19. Sobra 90,951,000 na ang recoveries ug kapin 3,227,000 na ang namatay. Wala gyapoy critical o high-risk area sa Davao City base sa ulahing classification sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Padayon nga walay giilang nga critical risk barangays ug high risk barangay sa Davao City subay sa latest barangay classification and risk assessment sa COVID-19 cases sugod Mayo 3. Apan 8 ang moderate risk barangays ug kini mao ang 19B, ang Yongto Senior, Balyok, Bukana, Katalunan Grande, Indangan, Maa ug Marapangi. Sa pagkakaron, ang 174 ka barangay nga wala na mention giilang nga low and minimal risk areas. Naglaom ang Davao City LGU nga magpabilin ang maong trend ug padayon ang katawhan sa pagsunod sa health protocols aron mas daling mukunhod ang kaso sa COVID-19. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Kasalan sa barangay nga gipaygayon sa Lanao del Norte pinasahi tungod sa mga bridal car nga gigamit sa mga kinasal. Ani ang detalye. Dungan nga nag-GSI-2 ang 49 kaparisan sa barangay Darumawang sa Lanao del Norte atol silang kasala ng barangay. Nakita sa otoridad nga daghan kuno ang mga magtiayon sa lugar nga dugay na nag-ipon apan dili pa kasado. Busa gibuhat ang mga aktibidad. Usa sa magtiayong gikasal nga dugay na nag-ipon mos na Wilson Lapinoria, 53 anyos, ug asawa niini nga si Makiputen. Libre tanan sa galastuhon nga giabaga sa LGU. Ang makalingaw kay sa pag-uli sa newlyweds, nag-ihay na silang sakay sa ilang mga pinasahing bridal car. Dunay uban nga nag-tricycle, ug ang uban habal-habal. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, uway puas ang among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Pusa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa daghang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kato maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.